Mabasa sa San Mateo 16:18, ug ako nagaingon kanimo nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ning batuha tukuron ko ang akong simbahan. Mao na maigsuon, wala na gyud lain nga simbahan nga gitukod ni Kristo, usa ra gyud mao nang tabernakulo. Ang kanang tabernakulo nga tunol ni sa mga Hudiyo sa panahon sa pag-ampo sa mga Hudiyo, kanang tabernakulo ang sulod ana mao na ang sungkod ni Moses ug 10 Commandments ug basto ni Aaron. Mao na sulod ano panahon sa una, magsimba sila nagatubang sa tabernakulo. Nya karon gitunol na ngari sa mga Hudiyo, ngari sa mga Kristiyanos, haron kanang pag preserve daan nga mao na temporary nga puloy-anan sa Dios nga mao na si Kristo, nga mao na ang dagway sa paan nga buhi gyud. Mao ginay tinuod jud nga simbahan kanang tabernakulo.